Ari mga kakifay, babae nga minor de edad nangawat dinhi sa usa ka flower shop sa Dakbayan sa Bayawan nakuha sa CCTV. Aniya ang report. Always ka bang pagod at stress araw-araw? Ito ay isa sa mga dahilan ng maagang pagtanda ng katawan. Ang DTX 500! Nakuhaan og CCTV footage ang usa ka 14 anyos nga dalagita nga minor de edad human kini matod pa misulod og nangawat sa usa ka flower shop ning Dakbayan sa Bayawan. Sumala sa post sa biktima nga si Victorino Cajao Jr. Nahitabo ang insidente ni adtong kaadlawon sa Hulyo 15 sa may alas 12 sa tungang gabi diha sa sulod sa Cajao Flower Shop. Sa gipagawas nga footage gikan sa security camera sa tindahan, makita ang maong suspect na naglihok-lihok og nanguha sa mga kabtangan sa sulod. Bag, kalo, dayon, alkansya. Atong alkansya ma'am, na kayo idea mga pila ka po ang kung pila ang unod ato? Mga 3 to 5,000. Nakuha sa maong suspect ang usa ka alkansya nga adunay sulod nga kwarta, usa ka bag ug usa ka speaker ug usa ka kalo. Human sa insidente, daling gireport og gipablatter sa mga tag-iya ang nahitabo ngadto sa buhatan sa Bayawan City Police Station. Human sa insidente, daling gireport og gipablatter sa mga tag-iya ang nahitabo ngadto sa buhatan sa Bayawan City Police Station alang sa dugang imbestigasyon. Nanawagan usab ang tag-iya sa publiko nga magtinabangay og magbinantayon sa tanang higayon, ilabi na kon panahon sa kagabhion aron malikayan ang susamang mga insidente sa pagpanglingla o pagpangawat. Nanukad gikan dinhi sa gawas. Kini si K5 Dondig Lodove para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. DTX 500! Di na problema mo bala ang mataas ka blood sugar level? Ang DTX 500 na!